Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Valentine around the world on Bombo Radio. Ang gugma magpabilin hangtod kanus kining gusto nga magpabilin. Apan ang gugma mubiya usab kung gikinahanglan gumikan kay gitagana kini sa laing agianan. Tungod kay basin dili pa karon, basin dili kamo ang gitagana sa panahon. Basin parti lang usab sa gugmang maluibon. Norway, ang opisyal nga gingharian sa Norway, mao usa ka Nordic nga nasod sa amihanang Europa, diin ang teritoryo sa mainland nga naglangkob sa kasadpan ug amihang bahin. Nailhan ang Norway isip Land of the Midnight Sun, kini tungod sa talagsaon nga mga fjord, lakes ug magical nga kalangitan o Northern Lights nga usa sa ikahinam sa mga turista nga lantawon. Ilado usab kini sa mga pinulungan, Vikings ug folklore, isip eco-friendly ug produksyon sa lana. Dugang pa, daghang mga lumulupyo sa Norway ang iladong mga panatiko sa ski, mahiligon sa frozen nga pizza ug mga driver sa mga electric vehicles. Ilado usab ang nasod isip usa sa mga labing adunahan nga mga nasod sa kalibutan, kung diin aduna sila GDP per capita nga nag-rank isip number 4 niadtong 2020. Pag-abot sa pagbaton sa labing kadaghanon sa Sovereign Wealth Fund sa kalibutan, nag-rank number 1 kini. Diin ang ilang pundo mikabot sa 1.275 billion nga USD dollar sa 2020. Ang Norwegian nga nagselebrar sa Valentine's Day nga gitawag usab og All Hearts Day, usa ka selebrasyon sa gugma ug romansa. Sama sa ubang mga nasod sa tibuok kalibutan, kay gisaulog kini sa Pebrero 14 matag tuig. Apan wala niini gisaulog ang Valentine's Day nga adunay ingon ka daghan nga kasadya ug kahalangdon nga estilo kung itandi sa daghang uban nga bahin sa kalibutan. Bisan pa man ang pagpadayag sa mga emosyon ug mainiton nga gugma, hinungdanon gihapon og ang mga taga Norway nalipay nga mag-uban aron madiskubrihan ang dugang bahin sa kinabuhi sa usag-usa. Og karon natong paminawon ang atong pagiginabi sa atong correspondent sa nasod nga Norway kung unsa ang pagselebrar nila niini ug unsay pamaagi sa pagpakita sa mga Norwegian sa ilahang mga hinigugma. Para nila ma'am, dili jud kay siya huge nga celebration. It's not even a holiday. Pero since globally ga-celebrate man ta, some of them ga-celebrate but most of them okay ro wala raman sila ma'am. Like same ra gihapon siguro sa Pinas, like flowers, cards, gifts and ana, but not the majority of the Norwegian ga-celebrate or gabuhat ana. Oh yeah, kana siya ma'am actually kay strange because very specific sa Norway. Valentine's kay dili kay siya big celebration, and kabaw baka ma'am nga ingon according to research ingon sila nga 70% of men diri sa Norway wala sila kahibaw kung kanos agi celebrate ang Valentine. Yeah. So 70% of them walay idea until nga murag na kuan siya kay Valentine's ma'am ingon sad sila gahimo sila og kanang di ba sa tuig celebrate na to ang mga in a relationship katong may mga partner, but diri usually na ako ni mga bars diri nga naghimo sila og mga program para sa mga single, so that's one way nga na promote ang Valentine celebration. So eventually nahimo na siyang murag na sikat-sikat na siya ba pero dili pa jud siya kaayo. Ang mga tawo sa Norway mogahin og panahon aron mahimong romantiko ug kanunay nga magsaulog sa pagpadayag sa gugma gamit ang mga card, buwak ug mga tsokolate. Daghang mga Norwegian ang nagpadala usab og mga postcard sa ilahang gihigugma atol sa adlaw sa Valentine's Day. Ang Valentine's Around the World special gikan sa nasod nga Norway dalit kaninyo sa Bombo Radio Cebu. Kini na lang si Bombo Jonna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. For this I say, Happy Valentine's Day! Basta Radio Bombo!